Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, daghang mga pagsulay atong maagian. Pagsulay nga mong abot, nga kinahanglan nga kayano, bisan sakit pa sa buot. Pero dapat natong gawaton, daghang problema nga mong abot sa ato ang kinabuhi. Dili ka magpadaog, tindog lang magpagahi, kay dili ka lang higayon, nga kita magmasuluon. Muabot ang panahon, kita na pudang magmalipayon. Dili ta magpadaog sa mga pagsulay. Ang Ginoo nagatanaw, grasya kanunay. Dili tani yapasagdan, kay kining tanang problema aduna may kasulbaran. Oh, busa karon natin mana sa tong problema di padala, kay tanang mga pagsulay sa kinabuhi mo agira. Una-una ang positibo, isalikway ang negatibo. Mga kasakit o problema, pagsulay ra na migamiko. Alos kitang nga tanan, ana may mga problema, kasurindirong na ang uban, kay dili na nila makaya. Na ay problema sa pinansyal, na ay problema pud sa gugma, pero ayaw lang kabalaka kining tanan. Pagsulay masulbad ra, dili ta magpadaog sa mga pagsulay. Ang Ginoo nagatanaw, na siya kanunay. Dili ta niya pasagdan, kay kining tanang problema aduna may kasulbaran. Dili ta magpadaog sa mga pagsulay. Ang Ginoo nagatanaw, grasya kanunay. Dili ta niya pasagdan, kay kining tanang problema aduna may kasulbaran. Oh, ah, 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 ah.